Obligado ba gihapon ang amahan sa mga anak nga mosuporta niini bisan pa man og nagbuwag na sa inahan sa mga anak, o pananglitan ang amahan ni biya sa pamilya apil nga gibiyaan ang mga anak? Maobligar ba ang amahan pagsuporta gihapon sa mga anak, o pananglitan dili kasado gibiyaan ang inahan sa mga bata, wa suportahe ang mga anak? Maobligar ba ang laki pagsuporta sa mga anak nga dili man kasado ngadtos babae? Ang tubag, yes. Gani pwede pang prisuhon o dili mo suporta. Kalapasan kini sa Section 5, Paragraph E, Subparagraph 2 sa Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004, kining gitawag og VAUSI. Kadtong amahan nga nibiya sa pamilya unya dili na mo suporta sa mga bata, pwedeng ig-on sa VAUSI, o kung makonbikto, bugat nga priso ang mahiaguman.